Kini ang show nga naana tanan og wa kanay pangitaon pa. Ang show nga puno sa nagkadaiyang mga segments. Ang show nga maghatag kaninyo og kalingawan. Dunay showbiz, balita, mga sulat sa tirahan nga among pagbasaon og hatagan og opinyon. Dunay laag-laag. Dunay ila-ilahon segment. Dunay sugilanon. Ug uban pang mga segment nga among andamon para sa inyong kalingawan. Ako si LAVEL. Ako usab si Uma. Kami nag-awag kaninyo sa pagtanaw ka na mo matag-lunes hangtod biyernes. Alas 5:30 hangtod alas 6 sa hapon. Diri lang sa CCTN Channel 47.